Dako sab ang kadaot nga gibilin sa Davao Occidental ug sa South Cotabato sa magnitude 7.8 nga linog niadtong Lunes. Bisan sa padayong mga aftershocks, wala ni nakapugong sa mga tawo nga mobangon gikan sa trahedya. Mobalita si Chris Quijada gikan sa Radio 5 True FM Davao. Pasado alas 10 kaganyang buntag, subli na usab nga gipatingog sa PDRRMO South Cotabato ang ilang alarm. Tungod kay nakasinati na usab og usa ka kusog nga aftershock, nabatyagan ang maong pagtayog hangtod sa intensity 4 dito sa Tupi, Coronadal, Sorala, Tampakan, Banga ug Santo Niño. Sa Gunson gihapon ang aftershock sa pipila ka dapit dinhi sa Mindanao. Ilabi na kadtong mga nakasinati og intensity 7 human sa magnitude 7.8 nga linog niadtong Lunes, Hunyo 8. Kinahanglan paghihapon nga mag-amping og dili gyud pwede nga magpakampante. Taliwala pa man niini, padayon gihapon ang repacking og distribution sa relief boxes alang ngadto sa mga pamilyang apektado dinhi sa South Cotabato. Adunay mga bugas, noodles, kape, diaper, alcohol, sabon ug uban pang hygiene items sa matag kahon nga gipanghatag ngadto sa mga residente. Dinhi usab sa Davao Occidental, dako gihapon ang kadaot nga gibilin sa linog, ilabi na sa municipality sa Jose Abad Santos ug sa Sarangani. Daghan usab ang na-isolate. Tungod usab niini, ang relief goods kinahanglan pang i-airlift pinaagi sa tabang sa mga militar. Bisan ang mga pasyente, gi-airlift na usab gihapon aron usab nga madala kini sa Davao Occidental General Hospital. Ang ilang mga pag-ampo padayon nga makabangon ang tanan sa maong trahedya. Kapatid, para sa 1PH, Chris Quijada, Radio 5 True FM Davao.